Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. May buntag sa tanan mao ni si Dr. Kagapi Jr. sa ato ang doktor sa kaanginan. Dugay na kay ko wala ka live on air kay nagkasakit ko, magkasakit man din ning doktor, matingala na tablan man data. So ang doktor sa kaanginan, ang numbers nato 0991 215 3123. Usabon lang nako ang number nato kay 0991 215-3123. May buntag sa inyo tanan sa taga paminaw diya sa radyo DXUM 819. Kay Sir Julius na diya to ang engineer. Kay Sir Ding Dukot bago lang atong announcer, broadcaster. O kay asa to si Sir Dennis Lasso, ano sa ko kadungog sa iya na busy siguro to. So ato ang station manager na si Roy Johnson, mo na siya ang nagsigi golf sa iyang Facebook. So may buntag sa tanan sa tagapaminaw diya sa atong Facebook live pod. Salamat kayo sa katong mga pasyente na niadto sa clinic nako. Nangamustang uban nagpa-check up. Kaya at least kabalo ko na napaday gyapon nagapaminaw aning radyo maski ingani na ta kadugay. Ingani nakadugay ang programa sa Kumpapa Pod. Okay, so karon sugod ta sa ato ang topic karon ang ginaingon nato na thyroid. Unsa maning thyroid? Balinana siya ay organo sa lawas nato. Pareha na siya sa kasing-kasing sa ato ang baga, sa atong tinai, sa atong atay, na atay ginatawag na thyroid. So unsa nang thyroid? Mao na siya dapit sa atuang liog. Mao na siya ang ginaingon sa medical term kung mudako siya, ang tawag ana niya is goiter. So tanan thyroid na budako, goiter ang tawag ana. Regardless, maski wala ta kabalo kung unsa tong ang iyang rason ngano ni dako siya. Goiter ang tawag ana sa tanan ni dako na thyroid. So mo na nakita ninyo na dagko na kay diri sa liog, may cancer man or dili, goiter ang tawag ana niya. So kabalo na mo, pag moingon og goiter, thyroid na siya. Mo nang thyroid diri dapit sa tuwang neck, sa tong liog. So nadiri gikan shout out kay Juda Natividad, dugay na kayo ni siya na ito ang avid listener. May buntag Dok Kagapi o sa tanang naminaw nagtanaw watching from Samal, Igacos. May buntag po sa mga Juda Natividad. Dugay na kami wala nakadto sa Samal kay 3 hours manggod pa to 3 hours pud pabalik. So medyo na kasugod ato kung papa manggod og ako naga-opera man dito sa Samal District. Karon kani nga tong barge man gud taon, medyo pag weekends man kay Friday man miato, every Friday. So imagine mo tanan mga tao na gusto magbakasyon dito sa Samal, mo linya sila dito sa barge. So 3 hours padadto dito sa Samal, magsakay barge padto dito sa ospital, unya mag-opera mi. Pag mag-opera kapoy na kayo, pabalik na sad 3 hours na sad pabalik. So ingana ka, hassle kay to sa mua mo tong naay time na ni undang gid akong papa kay ikapoy man to sila. Ikapoy man sayang katigulangon po siguro. Sa din sa ganahan mo sumoto iyang kwan. Mo to siyang rason ngano ni undang siya. So balik ta sa thyroid. So unsa ang sakit sa thyroid? Daghan man na siya good. Pag may natag goiter, kay nidako man na siya no. Pwede man gud ang rason ana kay naman na siya sa suguran sa nato unsa man day ang trabaho anang thyroid. Kanang thyroid siya ang nagakontrol sa imuhang kapaspason sa imong kasing-kasing sa iyang pagbeat, iyang pagpulso. Kana siya i-control niya kung paaspas kayo or mubo kayo, siya mag-control ana.
pwede po na siya sa imong katabaon. Mao na siyang kusog sa imong metabolism ba. Kung tayo lang na uban tao na payat kayo, pwede po na gud tungod sa iyang thyroid. Napoy uban tambok pud kayo or ginayon na to na tubigon. Tungod na siya sa thyroid pod. Napoy ang kuan sa thyroid pod sa ato ang metabolism mo to siya ang atong digestion o katong pagproseso sa ato mga pagkaon sa lawas, siya pod ang nagakontrol ana. Napod uban siya pod ang nagkontrol anang ginayon nato na temperature sa atong kainiton sa lawas. Dili siya direct pero siya ang katong naga-produce og mga chemicals para sa mga kainiton nato sa lawas. So kung ingana gani ang iyahang function, ang iyahang trabaho, imagine nimo kung magkasakit tong thyroid. Pasabot na mo palya ang thyroid. So natay ginaingon na hyperthyroid, mao tong kusog kay iyang function, or hypothyroid. Hinay ang iyang function. So ngano nako giingon na sa inyo? Importante man na siya. Kay katong hyperthyroid sa kusog sa iyang function, makita ninyo ang tao dili kayo katulog, paspas kayo ang iyang pulso sa iyang kasing-kasing, pagbeat sa iyang heart, mura siya nagpalpitation, mura siya gikabog ang iyang dughan, kulbaan siya perminti, naay uban gutmon perminti, init ang ulo, tapos payat kayo. Napoy uban makita na ninyo na nagmudako ang iyang mata mo sa tawag na mo protrude. So tungod atong thyroid function, pwede pod na dili sila magkaanak. Iyan na manggod unya kitaas kay yung temperatura sa body ba dili ma-control. So mo na siya ang ginaingon nato na kusog kayo ang function sa thyroid. Mo tong hyperthyroid na ginaingon nato. Mo po na mapansin ninyo, dali kay siya igangon. Murag init kay sa iyang panahon, maski katong normal na yang katupad, murag dili man init siya, initan siya, sige siya pamaypay, sige sington, isag sington. Mo na tang giingon nato na hyperthyroid. Okay, so kung naay hyperthyroid, naapod hypothyroid. Mo to siyang opposite atong hyperthyroid. Hypothyroid ang tawag ato niya. Hyper ug hypo. Hypo, pasabot na hinay. So unsa man ang mga sintomas sa hinay ang thyroid? Mao to siya ang opposite ato niya. Dali kay siya tugnawon. Tambok siya. Luya siya. Imbis na medyo, di ba, agresibo man tong hyperthyroid, init kay ulo, siya luyahon siya. Tambukon siya, medyo tubigon yang lawas. Napoy uban na magkaproblema sa panganak yapon, napoy uban na medyo hangus siya, dili siya dili siya kusgan kay ang yang panglawas. Dali kay siya hanguson or dali kay siya mawala og hangin. So kato siya hypothyroid anto niya. So nadiri pangutana. Ito yung pangutana. Nawala man. So, nawala dito yung pautana ding. Okay, so nawala to yung pautana, di makakitaan. So, balik lang nato to. So, na hyper o hypo. Karon, ang dako og mata na ginayon na to na hyperthyroid, budlat daw to siya, yung si Ding. Okay, so medyo nakuan ko ba? Nawala ko sa akong passing. Ang kuan nato niya, ngano nako giingon na naay hyper ug hypo. Okay, so kani manggong hyper ug hypo, pwede na sila ang dahilan ngano madako ang inyong diri sa liog or namoy goiter. Kato siya, pwede to siya tambalan. Okay? So imagine niyo na siya, kung hyper siya, tagaan siya tambal na para mo baba siya. Hypo siya, tagaan siya tambal para mo normal siya. So kana siya kay mo to siya ang rason nga no pwede siya matambalan. So mugamay ang iyahang liog.
Nakuha ninyo? Ngano siya hyper ang ginayon or hypo? Kung hyper siya, pasabot man gud kung hyper siya, sobra ang iyahang hormones ang ginahatag na hormones. Kung hypo pod siya, kulang ang iyang ginahatag na hormone sa lawas. Mo to siyang kusog kayong function sa hyper, mubo kayong function sa hypo. So mo tong tambal, ang action na tong tambal kung hyper ka, tagaan kag tambal para mubaba tong imong function o iyang lihok niya o iyang trabaho. Mubaba to iyang trabaho, tagaan siya tambal ato para mubaba iyang trabaho. Kung gamay kay iyang trabaho, tagaan po siya tambal para mukusog ang iyang trabaho. Okay? So mo na ang rason ngano pwede siya matambalan. Sunod. Nauman na tatong hyper hypo ha, na isa sa sanhi or dahilan kanang dako inyong liog. Na ay ginatawag na euthyroid. Unsa man ang euthyroid? Mao na siya ang normal yang function pero na siya ay multinodular na sa tawag ni multinodular, daghan siya bukol-bukol. Mao to siya ang ginayon nato na multinodular thyroid goiter. Mao to siya ang dako ang liog kay naa siya yung mga bukol-bukol. Dito na masulod ang pangutana, hyper ba siya o hypo? Dili. Euthyroid siya, normal siya. So pasabot ana, dili siya matagan og tambal para mo gamay siya. Kay ngano? Normal man ang yang function, di ba? Normal yang function. Saan yung paghatag tambal? Kung tagaanim sa tambal na pampakusog, musobra siya, sobra ka kusog siya, ma-hyper na inon siya, mudako na inon samot. Tagaan po rin tambal na para magamay ang function, ma-hypo na inon siya. Mudako na sadya po ng iyang imong thyroid, di ba? Kung iya na ang storya. So mao to, walay tambal sa katong naay mga bukol-bukol. Kay katong in the first place, ang bukol niya, part man to sa thyroid. Dili man to siya murag gikan sa gawas, gibutang nimo sa thyroid. So pwede to siya matanggal ang tambal. Dili, gikan man to sa thyroid, nitubo lang siya. So kung naay tambal mo tanggal ato, kung naa lang, dapat nawala po din mong thyroid, di ba? Pareha man sila kwan kanang composition, di ba? So good morning kay Ma'am Lilia Gonzales. Good morning Doc Joy og Doc Ding. Good morning kay akong asawa, Francesca Nunez Cagape, psychiatrist na siya. Good morning kay Juvie Tupas Soterania. Good morning. Kay Tita Agna Valencia Lampli. Good morning po sa inyo. Salamat kay sa inyong mga shout out. So, pangutana diri, mabutlat ba kung kalit lang ba ang changes kung katong hyperthyroid, di ba, mudako ang mata nihin ko sa inyo. Karon, dili na pinakalit. Hinahinay na siya hantod na imong mga kauban mo na for example, ding. Ako lagi ning mata nimo, noon sa day ka, ana gani. Ma-feel niya. Ma-feel po sa pasyente na ngano murag sihag na gani kay ang feeling murag usahay ma-dry ang iyang mata. Iya murag isisag kaluha-luha ba. Tungod na siya atong thyroid na hyper siya, kusog iyang function, kusog ang iyang trabaho, nakuha ng mata, naapektuhan kay naman na siya yung mga hormones mabot sa mata. Okay? So karon gi-explain na nako sa inyo ngano dili matambalan tong multinodular non-toxic goiter o katong naa sa mga bukol-bukol pero euthyroid siya, dili siya hyper, dili po siya hypo. So katong mga bukol sa thyroid naapod siya ginaingon nato na cancer. Okay? So since na may bukol na dili cancer, na may bukol na cancer. So since na nigtubo sa imo ang thyroid o kaning ginaingon nato na goiter na nigtubo dito na mga bukol, testingan na namo kung pwede siya mag-cancer. Kay naman na siya matubuan mo siya bukol, di ba? Pwede man na mag-cancer. Tanan matubo sa lawas nimo na dili siya normal, pwede na sila mag-cancer. Okay? So unsa ang pakibalo? Okay, sa first,
balik ta dito sa hyperthyroid or kusog ang function sa thyroid or hypothyroid, hinay ang function sa thyroid. Kung saan paghibalo na usog or hinay ang thyroid. So dito na mosulod ang blood test na ginatawag nato na TSH and free T4. Mo na to siya ang request sa doktor, blood test na siya para may balaan kung kusog ba yung function sa thyroid, hinay ba ang function sa thyroid, or normal ang function sa thyroid. Okay? So, imagine, nisulod ang isa ka pasyente, niya na siya, Dok, nidako lagi kayo niya ko ang liog, nidako kong liog. Pagtanaw sa doktor, pag physical examination niya, tanaw niya, gunitan niya. Pagtulon sa pasyente niya, nisaka na siya. Thyroid na siya. Isa na siya sa physical examination namo na makabalumi na thyroid siya, dili siya sa tulod sa liog na dili thyroid. Thyroid na siya, kay muliyok mo na siya pasaka. Pag mutulon ka, tanaw ra gud ninyo ang inyong salamin. Pag mutulon mo, naay musaka diya, dili ng Adam's apple. Kanang Adam's apple na nasa taas na thyroid na. Diri sa silong gamay. Karon, pagtulon ninyo, musaka man na siya, apil sa Adam's apple. Kung lalaki mo kung babae mo na ay gamay, pero kung delikado na siya namoy Adam's apple niya, babae mo, kana makainyo kag basig di ko babae kay prominent niya kung Adam's apple. So, karon, pagtanos doktor na nagaano siya, testing niya. Pag humanyag testing, pagtanaw niya na hyperthyroid, tagani kag tambal para sa hyperthyroid. Mao na to siya ang ginayon nato na metimazole or katong mga top D na ginaingon. Pag katong isa hinay ang function, tagaan sa doktor og levothyroxine, mao to sila mga tambal na makaayo sa imong thyroid depende sa kung kusog ang iyang function or hinay iyang function. So, kung nalibog mo, i-review lang ni siya na manasa sa YouTube. I-review lang ninyo ang Dr. Kagape, Dr. sa Kanginan manasa sa YouTube. I-review lang ninyo kay medyo libog gid sa na storya mo nang nagduha-duha kog storya diri nga ni thyroid, pero kailangan mo gud nato storyahon. Karon, kung normal ang imong thyroid function, normal siya. Unya ni dako gyapon siya, nasi dako. Dito na magpa-ultrasound ang doktor sa inyo. Ultrasoundan kanila. Tanaw niya kung naay bukol na padako sa inyo ang thyroid. Mo na to siya, tanaw niya, naman na siya yung mga grading dito sa ultrasound, naman na yung mga grade. So, i-rundown na lang akong grade, ay lang ninyo memorize pero na siya ay 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kung paspas lang natong pinastorya, 1 and 2, dili na siya cancerous. 3, na siya ay 98% benign, pasabot na dili cancer. Na siya ay 2% cancerous. So, na siya ay 2% na chance na magka-cancer siya kung 3 ang grade. Kung 4, 98% siya cancerous. Pwede siya mag-cancer, 98%. Na siya ay 2% na dili cancer. Pag 5 o 6, cancer na sila. 100%. Yang isa, kailangan ng biopsy. So, pag mayon gani ang number dito sa ultrasound ninyo, makita mo na nasa uban, na number 4 dito, 4, 5, 6, ana. Dito siya, kailangan og biopsy. Okay, labaw nagnaay bukol dito. Karon, unsa maning biopsy? Kay daghan magud nahadlok ani niya. Pag ingon og biopsy, magpalayo dai na sila kay mayon sa dok. Musamot magunya ko ang bukol kung biopsihan daw, ilabtan, musamot. Mali na siya na pagkunauna. Kani magong biopsy na ginayon nato. Pangkuha na niya kung cancerous ba o dili. E kaning bukol nimo mutubo gini siya maski hilabtan nimo o dili. Kay cancer man na siya. Mao na siyang ginatawag na cancer. Kay mura na siya alimango.
kanang mukalat-kalat ang iya na mga tiil sa limango. Cancer man na, di ba? Cancer na sa tawag gani, horoscope gani. Di ba limango man to? Pareha na siya sa limango na ibukol sa tunga, pero naa siya mga tiil. Katong mga tiil magkalat-kalat to siya. Okay, so mo na siya pag ingon nga ni cancer or taas kay tsansa na cancer, kailangan dahil ni biopsy doktor kay daghan man klaseng cancer. Naman na siya cancer na hinay ang young growth or napoy cancer na agresibo. So pag mo ingon ng doktor na kailangan ni mo biopsy ni ma'am, asap nang pasabot ana. Asap. Pasabot ana as soon as possible. Mo na sa English sa asap ha basig tingala mo sa ning asap di man siya programa sa ABS-CBN. Okay, so nadri kay Leonis Siobe kadugyan niya pareha mo ni Tito Musturia Godspeed. Salamat kay Siobe akong kasi nasa sa US karon. Big time na. Kay John Padillo, good morning. Morning John. Ato ang loyal na siya na amigo. Dudes Muñez Cubero, salamat po sir sa imuang pag nakita ko sa imong pangalan diri sa YouTube sad nagsugod ka. Kay Almaray, ako ang bayaw. Good morning kay Almaray, nana siya sa Tagum. Regional, pangitanan niya siya dito. Kauban si Rajib. Okay, Rajib kagabi ako igsoon, doktor po to siya. Kay Olidap, ni Raba Jul, good morning Doc. Mama po to ni John Anthony Padillo, dito po ako ngayon sa Batangas. God bless us all. Salamat kay Ma'am. Luz siguro o Jul. Salamat kay sa mama ni John Padillo from Batangas. Kay Leila S. Jukoy, good morning Doc. Good morning po Ma'am Leila. Avid listener po nato ni siya. So, karon balik ta. Dito ta sa biopsy. Unsa na yung ginabuhat sa doktor aning biopsy? Ginabutan niya anesthesia. Pero mutusok na siya dito sa imuhang kung asa man dapit ang bukol. Kung tayo lang na yung tong ultrasound na naay bukol dali dapit sa to ang right side. Duha man nakabuk ang thyroid. Na right or left. Para for for layman's term lang nato kay di nato mo dive ito ano mga isthmus. Iyan na nila kailangan. Karon, ngayon sa diri sa upper left. So diha mutusok ang doktor. Gamay lang kay na siyang dagom. Mo na siyang dagom ginagamit namo diri sa pagkuha og blood gani kaning TBC mo. Kanang gyapon daguguma na. Gamay ra kay na siya. Unya dili na siya mo musamot ang cancer kung tusukan mo diha kay kana siya wala man na siya i-effect ng cancer. Dili na siya musamot kung tusok nimo diha. Tusukan lamang ka para makuha nag unod gamay. Fine needle aspiration biopsy ang tawag ng mga anak. Karon pagtanaw na cancer, muyon din yung doktor na Mrs. For example lang, Mrs. Medyo delikado ni mo ang kondisyon. Kay cancerous man din siya, dako kayong posibilidad na cancer siya. Karon unsang buhaton? Duha na ka pamagi. Ang first pamagi is tanggalon to tanan imong thyroid, open surgery. Tanggalon siya. Karon pagtanggal ato nimo wala na mabilin. Naman ko uban doktor nabilinan pa nila gamay, pero katong gamay man to naman ko risk siya na maghimong cancer tong kailangan sa obserbahan pod. Pero napo to isa nabilinan siya gamay na thyroid. Kaya nga siya kinabilinan? Inabilinan siya kay dili man ganahan kung tayo bata pang pasyente, dili man ganahan ang doktor na himo tagaan mo og maintenance. Imagine, tanggalan kag thyroid. Ang gawas ana hypothyroid na ka. 'Di ba? Wala naman kay thyroid. So wala na kay function atong maghatag og atong mga hormones. Motong tagaan kag tambal para kuan atong hormones, murag kuan niya, tagaan kag hormones para mo normal ang imong thyroid tawag ni thyroid na chemicals. Okay? So motong rason ngano na uban doktor bilinan nila. Pero
na risk lagi na pwede siya mag-cancer. So mo tong kailangan siya obserbahan. Napoy kikaduha kung dili mo ganahan og sa tawag ani opera, natoy ginayon na radio iodine ablation na irrigation. So kana siya, unsa man na siya, i-x-ray ang imong liog. X-rayan siya na butangan siya grace. Mura siya x-ray pero sunugon niya ang imong thyroid. At yun niya tong imong thyroid. Appeal na to imong cancer dito. So mo na siya ang rason na naay duha ka options. Ang isa kay open surgery, ang isa kay sunugon siya. So unsa man day ang advantage atong duha? Ang advantage atong surgery is matanggal gyud sa tanan. Makita sa doktor kung naa ba siya mga lusay dito na wala nakitaan sa ultrasound. Pwede po siya na makitaan sa doktor na ay kuan man ni dagan napamanday diri sa pikas, nagtubo po din siya diri. So mo tong advantage niya, pero ang disadvantage niya opera siya. So major operation siya. So kung major operation, sa man ang mga ano-ana? Number 1, pagdugo. Number 2, kung ikaw na sa cancer ang imuhang ugat diri sa daplin, pwede ka maglisod og ginawa. Mao nang makit-an ninyo kung ikaw na sa cancer ning mga dugay na kaya sila nagpa-opera nya dako na kaya ang ilang goiter sa liog or cancer sa liog, naiuban na naitubo diri sa liog. Ika na siya gikaon na sa cancer tong iyahang ugat dito. Unya pag surgery ana maputol man na siya. Ma-appeal man na siya tanggal. Naiuban na. Pagkatong dugay na late na kayo ang cancer, pwede man na siya ma-appeal dito. Mao na siya ang naitubo na diri ang uban kay late man sila nagpa-opera, late sila nagpatanaw sa doktor. Mao nang nikalat na ang cancer dito sa ugat. Okay? Recurrent laryngeal nerve na siya. Kung kinsa man tong mga educated diha, gusto mag-research, mao na siyang tig-control sa imong tig-panghinga. Okay, so sa karon mag-short break na sa para sa tuwang mga sponsors. Si Dr. Kagape, Doktor sa Kahanginan. May buntag sa inyo tanan, balik ta sa tong programa, Doktor sa Kahanginan, Dr. Edward Kagape. Dr. Edward Kagape Jr. ni siya. Ang number nato sa Doktor sa Kahanginan is 0991-215-3123. Kung isa mo maggusto og text, ang number nato is 0991-215-3123. Ang clinic schedule nako sa UM Multitest, asam na sa dapit. Bangoy Street na siya. Punsyano na siya dati. Harap na siya sa Royal Mandaya Hotel. Bali, ang schedule nako is Monday to Saturday, 7 a.m. to 12 noon. So half day lang ko ana niya kay mag-opera man ko ana sa hapon, or na ako'y days na wala ako'y clinic kay mag-opera ko. So i-text niyo akong secretary. Ang number niya, sabon lang nako, i-text niyo yung secretary nako kung naba ko'y clinic. Kay pasig pag-abot ninyo dito, wala may maabtan kay nag-opera day ko sa hospitals. Ang number nako sa secretary kay 0995-221-8007. Sabon ako ang number sa secretary 0995-221-8007. Ang clinic nako na landline number kung halimbawa lang na nautdan mo load, kaluoy po din taon. Ang clinic number sa landline is 082, which is Davao na siya, 284-6455. Tawagan lang ninyo kay naman na siya PLDT karon, naman na siya mag-text o call mo na. Usapon na ako, ang niyang number sa clinic na landline 082-284-6455. Ang 082 mo na siya ang ato ang area code. Okay? So
Salamat kayo sa inyong mga text diri. Pero before ta mo na kay naputol mo tong selection sa thyroid, di ba? Katong operation o katong irradiation. RAI ang ginatawag na to. Pag human sa operasyon manggod, obserbahan na siya. So, na siya problema na uban, timba ko palayo, na magdugo siya, kay operasyon man na, normal, mga nasa operasyon na yung mga ginayon na to na comorbids or nasa effect na dili na to gusto. Hindi man ta Ginoo, di ba, na 100% ang trabaho, di ba? Pero kana siya sa experience, mawala na siya mga at least 1% na lang. Karon, ito ta sa RAI. Katong RAI manggod, irradiation ka, pila ka sessions na siya. Pareha gyapon mo dol gasto sa imong gioperasyon ka. Tapos kung kung babae naman guna siya side effect. Kung saan ba ito yung side effect? Naiuban na magka-cancer sa tutoy. Okay? Kaya nag-radiation man ka, di ba? Kanang radiation, isa man nakakos sa cancer. So, mo na siyang problema. Ipatay ni mong thyroid diri, pwede po ka magka-cancer sa tutoy. So, pero ang risk niya, gamay kayo kay lahi naman ang radiation karon. Focus naman siya, di ba siya pareto una na dako kayang area ba? Karon kay gamay namang area. Tirahan siya dito sa tawag na sa radiation. So, kung saan man ang gusto ninyo, pwede itong surgery, pwede po itong radiation. Mato lang mo sa surgeon ninyo, i-refer mo dito sa mag-radiation. Okay? So, punta, naliwanagan mo sa ako ang explanation sa thyroid na sakit. Medyo lisod yun siya subtone. Okay? Kung na may questions lang mo ha. So, naligikan sa text messages, 3150. Sige na siya text at to ha. Good morning, Doc. April 24 pa magunisan yung text kay, di ba, nag-absent man ko. Kaya nagkasakit. Nganong wala pa man na wala imong ubo. Tama yun siya. Unsay pangalan anang ubo na unsay maayo ang natambal, ana, kumbaga, unsa gyud pinaka-epektibong tambal sa ubo nga imong giinom. Usahay man gud ang ubo, tungod na siya sa allergic rhinitis. Kana ganing ginayon nato na allergy sa bugnaw, allergy sa init, kainiton, or allergy sa abog. Pwede man guna siya sa hikag ubo, sa hikag bahing. Dili gyud na siya mawala sa tambal, kay mura magyapon siya allergy sa pagkaon. Okay? So, mura kang dikaon og shrimp or crabs na unya allergic ka. Ang tambal ana dili kay pang-prevent og allergy, kundi mawala lang ang allergy pag human nimo kaon. Walay imno nimo na tambal na dili ka magka-allergy. Tapos, pareha gyapon na siya atong mabugnawan ka, mabugnawan imong airways, imong agyanan sa imong hangin, mo nang namely ilong, o dari sa likod sa imong baba. Bugnawan, mainitan. Mag-allergy ka na. So, mo na siyang magsikag atching o sikag ubo sa sayo sa buntag o bugnaw. Mo na siya ang rason po na usahay dili mawala-wala akong ubo. Pareha na sa kong papa na po ko'y allergic rhinitis. So, mo nang ginayon na to na ang tambal lang na epektibo gyud kung ang ubo ni mo dugay na, unya, mura lang kag sila kag agham, angay na magpa-x-ray ka. Kay ang pinaka-common gyud ana diri sa kung dili man allergic rhinitis, TB man. Okay, so ang epektibo na tambal sa TB mo na to siyang gino na to na tambutol, pyrazinamide, isoniazid, rifampicin. Mao na silang upat katambal na imno nimo for 6 to 9 months depending on the severity or kung sa dako kayong problema sa imong TB sa kasing-kasing. Sa baga kasing-kasing ni nonon sa ni. So, ikan kay 4032. Dok, tuba wala epekto sa kidney og sige imnon? Tuba man gud na siya alcohol. Alcohol man na siya mo nang i-ferment nimong tuba. Kana siyang alcohol, ang pinaka-epekto gid ana dito sa atay.
kay ngano sa atay. Kani man kung tanan mga noxious agent or ginayon na to na chemical siya na medyo isog. Sa dila pa lang gani, di ba, medyo lahi naman siya, mamaak naman siya. Or sa tutunlan, di ba, medyo kanang uban alcohol na to or kanang ginayon na to na inom na to, medyo mamaak naman siya sa ato ang tutunlan. Kana sila, para ma-digest sa lawas, wagi na silang atay. Kana siya, mo na siya ang rason nga nung atay usahay kanang grabe mo inom. Mag liver cirrhosis. Usa man ang liver cirrhosis, madaot ang iyahang atay. Mahimo siyang daghan kayong mga scars or tawag gani kaning samad-samad gani. Mao na siya pag liver cirrhosis gani, wala na kayuhan kay nag-scarring naman siya dito na siya mga piklat. So pag piklat ana, unsa man ayo ana, wala ayo ng piklat. Mo nang transplant, liver transplant. Mo nang kung sige kang inom og tuba or uban pa mga alcohol na strong, labaw ng kaning mga hard, kaning mga gin, mga whiskey ana, rum, igo gid ang kidneys ana, kay ay mga atay. So hinay-hinay lang mga ana kay pag cirrhosis na gani, wala na ikayuhan ana. Liver transplant na gid ang pinakakuan ana. Okay? So nadiri kay 5771 gikan sa from Tagum 63 mail. Salamat kay sir sa imong text. Good morning doc. Unsa ang pinakamayong ointment para sa katol-katol? Ang pinakamayo gid ana is katong mga lotion na i-moisturize ang imong skin. Kay pwede magud ang katol-katol tungod na sa dry imong skin ba, kay imong gisabon usahay sabon panglaba, makadry man na sa skin. Napoy uban na sige kag kaigo dito sa mga sagbot, kana sila naman na sila yung mga gagmay kay mga tunok, ma-abrade na imong skin. Kana siya mag samad-samad gamay, di nyo makitaan, microscopic na siya. Mo na magkatol-katol mo. Mo nang rason na ang lotion or kaning ginayon na to na mga Jergens good, pero dili ko sponsored ana, so mga Nivea ana, makaayo na sila sa katol-katol, i-moisturize lang na siya. Pero kung ang rason sa katol-katol kay fungi or bacterial, mo na to musulod dito ang mga mupirocin, mga silver sulfadiazine, katong mga Glavate, katong mga naay mga steroids, para mo kuyos gamay ang hubag niya tapos patyon niya ang kagaw. Pero dili mo basta-basta mo kuanana kay siyempre tanan tambal, maski sa panit nimo siya i-apply. Kung gamay man lang ang epekto sa imong kidneys or sa imong atay, may epekto gyapon sa kadugayan. Kung grabe na gyud ang kwan, ma-absorb man na siya. Okay? So nadiri kay 8729 gikan kay Jane Ningas. Good morning. Result sa akong 2D echo ni dako daw akong heart. Congestive heart failure gibutang sa MedCert. Medical certificate na siya para sa mga wala kasabot unsang MedCert. Akong maintenance kay clopidogrel 75 mg, trimetazidine, carvedilol, losartan, kay high blood pod ko. Okay lang ni. Okay kay na siya, Jane. Tama na ang iyang yatag sa imo. Pampakontrol sa imo ang high blood, pampalabnaw sa imong dugo, pampaabre sa imuhang ugat sa kasing-kasing para mudaghan ang oxygen niya, kay muscle mangyapon na siya, kailangan mo na siya oxygen. Kato sila tanan together, ayuson tong imuhang lawas para gwapo ang blood circulation. Tabangan niya imuhang kasing-kasing. Karon, balik ka every 3 months sa imong doktor kay gina-adjust man na siya. Labi na kay congestive heart failure. Unsa man ning congestive heart failure? Mo na siya ang imong kasing-kasing kung layman's term lang, dili man ta
mga doktor tanan siguro diri, akura pwede po na akura ang doktor, natubig lang imong heart, na murag na ano siya ba, na overwhelmed sa dugo, dili siya gwapo ang iyahang pag-pump, kay pwede na nakulangan siya o dugo sa iyang sarili, pwede po siya nahinay ang iyang function, pwede po siya na grabe ka kuan ang imong high blood, medyo dili sa control. So kana sila tanan natambal, makatabang to sa imuhang congestive heart failure para na i-compensate niya or bawian niya ang katong palya sa imong kasing-kasing. Mo nang pag mudako na gani imong kasing-kasing, pasabot na naay palya dito, may pwede man sa valvula niya, naman na sa valves, mo naman sa kutsi, mo naman sa kanang na yung mga doors dito, pwede sa iyang blood supply, ang iyang ugat barado na, kay pwede taas kayong kolesterol, pwede sa katigulangon niya nasa plaques na, pwede nagbara lang siya kay sa kadugayan sa iyang sige high blood, masamad man ang imuhang ugat anan sa sulod kanang nakay high blood mo na nang may nato na thrombus plaques. Okay, so kung dili lang nato na i-expound, kung di mo kasabot, ay na lang sabta, basta sabta na nasa mga baradya, isa dito ang cause ana, ang sanhian na or ang naga paunsaan na is sigig high blood. Kay mo nang pag sigig high blood dili na siya okay. Pag mo yun, dok, mo naman ko sa clinic. Noy nga, unsa man mo ang BP 160 over 100 man ni siya. Taas na kaya ni siya. Mo naman po ng pasyente sa ko, okay naman na dok, kay tuuna pa man ko ana, unya wala mo ko gibati. Wala pa. Wala pa gibati. Pero kana man kong high blood, kadugayan na sa kakusog sa yang may gani high blood ginayon. Itaas kay yung pressure ba? Kakusog niya sa yang pressure dito sa sulod. Ang imong ugat masamad-samara na siya dito. Pagsamad na niya, maghimo na siya og kanang mga piklat. Karon kaning piklata ni mo gamay man ang caliber, ang buslot dito sa ugat. Imagine nasa piklat dito, nasa bugdo ba? Karon butahan nimo gamay kay ang iyang buslot, edi pangit nang imong blood supply. Lawaw na didiri sa imong kasing-kasing. So nagkahinay, nagkadugay, nagkahinay imong kasing-kasing, mo na to siyang mawalaan siya o blood supply. So since mawalaan siya blood supply, mamatay ang iyang parte. So na siya yung mga muscle mo na siya, di ba? Ang heart. Nasa parte sa heart dito na mamatay siya, dili na siya gwapo ang iyang pag-pump. Mo na to siya ang iyang other konya, ang iyang uban na parte, budako. Compensation ba? Mo tong mukusgan siya nga tong iyang isa ka parte, pero pangit tong iyang ang function niya kay kusgan ang isa ka parte, ang isa kay hinay. Mo na siya ang problema na kung sige kataas ang imong blood pressure. Not to mention na pwede na mulabay dito sa imong utok o clot. Sa maning mga clot, mo ni sa mga ninggahi na kolesterol, ninggahi na dugo, pwede na siya mo adto dito sa parte sa imong utok, mo nang mubara. Mo na to ang ginayon nato na stroke. Ang stroke, dili na siya sa kasing-kasing. I-review lang nato to siya. Diyan na siya sa imong utok. Kaya nibara tong imong agyanan sa dugo. So wala na dugo ang utok, nag-stroke siya. Okay, so dito sa text message 2427, asa pwede magpatanggal og alom? Sa dermatologist ba o sa surgeon? Salamat sa tuba, God bless. Kung gamay ang alom, kaya na siya sa dermatologist. Kung gagmay kayo, like mga 2 cm, 3 cm, 3 cm, medyo maglisod na sila eh. Kaya makingana siya, pwede pa na sila makaya sa dermatologist. Pero kung more than 3 cm, dito na mo sa centimeters. Kaya niya, ang kanang mga dermatologist, kaya niya mga 2 cm. Gagmay, 2 cm. Kaya nila.
Tapos kung dili na gani nila, kung dako-dako na siya, centimeters na 3, dito na mo sa either surgeon or natay ginatawag na kanang reconstructive surgeons na specialista. Murag derma na sila mo function man na sila katong mga facelift, katong mga breast augmentation, katong mga reconstructive surgeon dili to mga aesthetics. Lain ng aesthetic surgeon sa reconstructive surgeon. Katong mga reconstructive surgeon mo umutira to sila mga cancer, mga dagkong cancer, katong mga pwede po ang general surgeon katong kami, pwede po tirahan na mo ng mga ingana. So kung sa kadagko, depende sa kadagko. Kung alom lang na gamay na less than 2 centimeters, pwede na sa dermatologist. Pero kung cancer gani na alom, simba ko palayo, surgeon yun ka. Ayaw mo atong dermatologist. Okay? Kaya ko na nila pero pag medyo dako na ng hiwaan na, i-refer na nila sa reconstructive. So, duwa ka buka inyong bayaran. Ang dermatologist o ang reconstructive surgeon. So, kung dagan mo kwarta, pwede. Kaya kayo. Ato lang mo sa dermatologist. Okay? So, nadire gikan kay 0898. Paspas ba makadaot ang cancer sa thyroid? Thank you sa imong text 0898. Related sa tong topic karon thyroid. Meaning, pag naay symptoms, pa-check up ba dayon or kaya ra unya-unyaon kay walay kwarta. Okay, so tama kay ni siya na pangutana, unta na naminaw ka karon 0898. Naman ko'y dagang klase na siya na cancer sa thyroid or kaning cancer diri sa among liog. Natay ginayon na aggressive or non-aggressive para lang sa layman term. Kani man ko mga non-aggressives, nakasay tsansa na mamatay na lang ka sa katigulangon, dili gyapon sa mukalat. Mao na to siyang ginayon nato na well-differentiated cancer. Kung gusto ninyo mag-research ana, mga papillary thyroid, mga ana. Kato sila, pwede to sila nimo obserbahon lang, pero dili siya ginaano nako dili ko proponent ana, dili ko sugot ana na hulat-hulaton nimo siya. Kay ngano, maski na dili siya aggressive na cancer mangyapon siya, so nagatubo gid siya. Kauno niya tututanan ang iyang magihan. Isa na dito katong giyon nato na ganina na natay recurrent laryngeal nerve. Pag ikaon to niya, ang imong boses mawala, maglisod ka ginawa, mao na tong nay mga tubo diri. So, napoy ginayon nato na aggressive na cancer. Mao to siya mga atong pangit kayong ginayon nato na cancer na kalimutan sa pangalan ana niya. Basta aggressive sila na cancer. Kato sila na cancer, inflammatory dahil, tama, inflammatory. Kato sila na cancer, pastang paspasa, mga siguro give or take 1 month lang. Gikan sa gamay hantod sa paspas kaysa ni dako. Mura na siya kanang di nakakahinga. Kato sila na cancer, asap to sila unya pagdagko na kaya dili to siya maayo. Okay? So, unsaon pagibalo? Biopsy. Wala may ultrasound ng mayon ng ingani ni siya, papillary ni siya dili or medullary or inflammatory. Wala siya ni dili siya mayon ana. Mayon siya cancer, murag cancer ni siya, mayon siya murag. Kay dili man siya sure, kay dili man siya nikuha atong unod ato. Tanawon sa microscope, gitanaw butangan og mga chemicals, tanawon kung unsa gid siya. Kato siya, mo tong rason na kailangan ng biopsy. Kay pag human og biopsy, mayon ang doktor sa inyo ay papillary ni, pwede pa ka maka-prepare. O siguro mga give or take 3 months, 4 months. Pero pag mayon siya atong inflammatory ni siya or medullary, dagan siya istoryahan sa inyo. Kani siya, kailangan gini siya operahan o kailangan siya tirahan dahil og radiation. So,
Kung pangutana nimo pwede dayon or unya-unyaon, mas gwapo ipa-biopsy sa. Pero kung duda gani mo na medyo pangit yun siya na cancer, naman tayo mga public hospital. Okay? Nata si Stagom, DRMC, namang butay SPMC, DRMC ba na siya, Sir Jules? O DRMC lagi na? Stagom. Kana siya kay DRMC lagi na siya, Tagom na siya, pero same na siya capability sa SPMC. Dire mo sa oriental na dapit, kaning mga sa tawa ni dili del sur, north, kanina sa north, Oro North, ay mo kadto sa SPMC, naman tay Tagom. Kaning Tagom man good, same na sila, nagbayis-bahay sila ng doktor diya. Same man na sila government. Nag-rotate man ang mga doctors diya. Pareha man na sila, mga maayo po na sila. Katong mga consultant dito sa SPMC, pareha po sa consultant dito sa DRMC. So, nga no magdasok man mo diri sa SPMC, nanamay DRMC. So, mao kaning gibuhat na siya sa government, kay para dili mag-congest, dili magdaghan ang pasyente sa isa ka hospital na public para gwapo ang iyang serbisyo. Kay imagine kung daghan kay kag pasyente, mo hinahinay ba din ng doktor, mo storya ba din nagtarong sa inyo? Iba dili. Kapuyan man na siya. Pagtanan niya 100. Unya mo makauli ba siya mga alas 8? Unya gikan na siya 36 hours duty. Iba ano siya, humano na ko ni, paspaso na ko ni. Umo nang rason, ito mo sa DRH or DRMC, pareha na sila na doktor. Kung wala mo katoda na mo nang sa Tagom. Mura na siya SPMC sa Tagom. So ato lang mo dito, naman na sila yung mga cancer center. Pati sa breast, maski sa Davao mo, pwede mo mga dito. Hindi man sila kadili. So kung mudaghan kining pasyente diya niya magreklamo na tayo ng doktor, ako na isalaan na. Ikaw lang na ako na isala. Gipang kwanta mo. Pero mas gwapo gyud ang serbisyo diri sa Tagom kay ngano gamay pa ang pasyente. Pwede mo personalize pa ba, mo storya pa sa inyong doktor. Di pareha ning SPMC, medyo dagan-dagan na siya. Mo nang kailangan ninyo mobalhin diri sa Tagom. Kung ma-even out na mo, gwapo ng serbisyo sa SPMC o sa DRMC. So kung ang pangutana nimo kung wala pa'y kwarta, ato na mo dito sa DRMC or sa SPMC. Okay? Ika na siya, basi dik agresibo na imong cancer. Ulahin na, pagtanaw nimo na kailangan na siya operahan, luwi na kay ka, di ba? So, nadiri kay Alma Arsenio, dugay siguro ni siya. Nag-FB na to na question. Doc, na kay flu vaccine, pila man, pwede diha sa clinic. Number 1, wala ko'y flu vaccine. Pero pwede sa UM multitest, daga na sila internal medicine or pedia na naa sila ay flu vaccine. So, magpa-injection ka na nila. Ato lang mo sa UM multitest. Kung asa man na siya. Late niya itong reload, Sir Jules? Time na? Oh, sige. So, pasensya na na putol ta. Time na daw yun si Sir Julius. Ako mo kung diri kay late lagi siya. Quarter pa diri ba? Oh, tanaw ka diri sulod. May atong kuan man god. Kay late atong relo mo nang ginahinay ko. So, salamat kay tanan sa sorry kayo wala na ko natubag ni kay nag kumpiyansa ko sa oras. Salamat kay Sir Julius, kay Roy Johnson atong station manager, akong igsuon Lady Margaret Kagapi mo na siyang moderator, atong editor, ug atong director. Okay, so sa ngalan na Edward Kagapi Jr., mobalik na sa ko next week. Mo ni si Dr. Kagapi, doktor sa kahanginan.